Para sa mga barangay opisyal nga kasamtangang naglingkod karon alang kanila, mubora gyud ang duha ka tuig nga pagpangalagad sa barangay. Si Barangay Kapitan Roland Llantos sa Barangay Banyadero ning Dakbayan sa Osamis nagkanayon nga ang duha ka tuig sa ilang pagpangalagad sa barangay mubora tungod usab kay daghan pang mga plano o proyekto nga wala pa matapos. Kung ugaling madayon man nga ma-extend ang barangay og iski eleksyon nga gikatakda karong bulan sa Disyembre 2025 o gi-extend sa Nobyembre 2026 human gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos, dako iyang pasalamat kay adunay usa ka tuig ug 8 ka bulan aron iyang ma-implement ang mga proyekto nga gipunduhan sa 20% development fund sa barangay. Ako sa ako ang gagalingon, nagpasalamat po ko nga na-extend ang among term kay kanang 2 years murag daghan pa kay mga atong gipangplano nga pwede natong i-implement labi na sa atong 20% development plan nga atong gi-budget nya kung maputol ang termino kay mag-eleksyon nya pero kung magpadayon okay ra gyapon kay magpadayon ang amo ang akong mga plano kauban sa akong council sa uswag sa mga ginagmay nga project nga masulod sa ato ang kaya i-finance sa ato ang 20% development plan nya development fund mao na siya nga labi na sa mga pathways sa ato mga purok nya kung mahimo ang tanang purok konkreto na gyud ang ilang mga dalan no mga ginagmay kay makatabang mo na siya sa kwan mga atong mga estudyante ba kung ang ilang kwan tuwa sa suok. Si Kapitan Roland Llantos sa Barangay Banyadero. Lugang ni Kapitan nga tinguhan nila nga mga barangay opisyal nga matapos ang mga dalan, pathway o guban pa sa matag prok aron ang mga estudyante nga nagtungha dili na malapok. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, Dubodecol 5 Dudong Bargamento, Danag sa Lakbayan.